Mayong adlaw na usab kaninyong tanan mga kagalaan ug mga kaigsunan. Usa ka nindot na usab nga semana nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Busa alang sa atong mga listeners, sa atong mga viewers ug mga followers nining atong programa Discovery for Truth. Kami magapangumusta na usab kaninyong tanan. Adunay panultihon sa tinagalog nga naganayon, habang may buhay, may pag-asa. Ug tungod niini ang ato nga paglaom igsuon mintras buhi pa kita, aduna gihapon Ginoo diha sa kamot sa Dios diin siya mao ang nagahatag kanato sa gininhawa, sa kusog, sa mga panalangin diin ang Ginoo nagahatag kanato sa kalipay. Taliwala sa mga kasakit, kamingaw, ug unya kabalakag hadlok dinhis kalibutan, aduna kitay paglaom diha sa Ginoo. Muna igsoon, habang may buhay, may pag-asa. So alang sa atong mga viewers o mga listeners ning atong programa, gikan diri sa Western Mindanao Conference sa atong Hope Radio Station. Gikan sa ato ang mga administrators, directors ug tanan nga mga pastors, amo nga itunol ang pagpangumusta kaninyong tanan, labi na gyud niadtong mga katawhan nga naa sa mga lagyo nga mga nasod. Atong mga overseas workers, ang among pagpangumusta kaninyo nga manaa kamo sa maayong panglawas, ingon usab ang mga panalangin inyo mabatnan gikan gayud sa Ginoo. So ang among nga pagampo nga kamo kanunay safe and secured in the loving arms of our Lord Jesus Christ. Kay wala kami laing mahimo igsoon, dili kami makalupad padulong diha uban kaninyo, kundili pinaagi sa among pagampo nga mo usab ipalupad nga Diyos Ginoo kini nga pagampo nga mga dugdong sa matag usa kanato karon, mao ang pinakaimportante alang sa atong espirituhanon nga pagtuon ug uban ini mao ang pagampo diin ang COVID-19 maundang na sa tibuok kalibutan ug unya ang gahom sa balang espiritu ibubo sa Ginoo alang kanatong tanan. So today, alang sa ato ang pagbadayon sa ato ang Discoveries for Truth, igsoon, ato na usab tukion ang mga bililhon nga mga suhito. Aban sa dili pa ta moadto niya na igsoon, alang sa ato mga listeners, aduna tay mga health tips o kini mga tips igsoon sa maayong panglawas ato kining buhaton matag karon ug unya kay pinaagi nini atong mapalambo ang ato usab nga panglawas while naata sa atong lockdown mga kagalaan ug mga kaigsunan. So nining taknaa, akong dalhon kaninyo ang mga pagpangumusta. Una, sa ato ang mga nagpaminaw nining ato nga programa, igsuon, Glenn Joy, Kabaho Galiva, salamat sa inyong pagpaminaw, ma'am. O sa uban nga mga families, nga kanunay, Bazar family, sa atua mga higala from Canada, sa inyuhang nga mga families nga bisan nalayo kamo sa inyuhang mga kabanay dinhi, kapuso, kapamilya din sa Pilipinas, ang amo pagpangumusta kanunay magauban kaninyo. Castillo family, Balansag family, ug daghan pa nga mga kaigsunan nga kanunay nagasunod nining atong programa dinhi sa Hope Radio dinhi gyud sa atuang buhatan sa Ozamis City. So nining bahin na igsoon, akong pagadalhon kaninyo ang usa ka importante kayong nga punto sa pagpalambo sa atong panglawas while we are in lockdown. O gana igsoon maong gitawag exercise. Ang pag-exersisyo o pagpaugnat sa kusog sa atong lawas mag-igsunan, importante kayo kada adlaw. Bisan sa 5 ka adlaw igsoon nga gahinan nato diha 30 minutos alang sa atong pagpaugnat sa atong kusog, sa atong muscles, bisan pa igsoon kun kini ato tingali wala kaayo na sunod kaniadto nga wala pa lockdown. So karon igsoon, dili ta gusto nga mag sedentary lifestyle kita. Tungod kay sa lockdown nga atong na experience karon, naritos balay, ganahan kay ta mo kaon, ganahan ta mo tan-aw sa television or mag-snacks, ug halos tanan nga atong ginahimo sa atong balay, kung nagtrabaho ta, nagguri-guri ta, bisan unsa nga mga buluhaton, dili nato kalimtan ang pag-exercise.
nga atong gahinan 20 to 30 minutes every day, even 5 times a week lang. Tungod kay ang ikaunom niya na o ikapitong adlaw niya na ato manggigahin pod sa ato nga family o labi na gyud sa family of God sa ato nga pagsimba mga kaigsunan. So niya, ang usa ka health tip igsoon sa pag-exercise. Matag buntag sa iyo human sa ato nga worship, ato dayong himuon igsoon ang ato nga pagawas diya sa atuang nga board sa balay o diya sa atong pantawan o gunya igsoon magsugod da sa atuang gitawag brisk walking. Ang ato nga brisk walking magigsunan ato nang himuon gyud. Kay kana siya mao ang pinakanindot nga form of exercise. Dili lang sa dadong jogging, running, bicycling, swimming, gay mo adto man tani adto sa mga facilities nga naa kadtong nga klase sa mga exercise. Diha lang ta igsuon sa lataran sa atong balay kay kanang brisk walking bisa maglibot-libot ta diya or nagatindog ta igsuon o gunya nagahimo sa atong pag-aerobic exercise. Importante igsuon dili lang sa pagpalihok sa atong lawas, pagpalihok sa atong muscles, igsuon makaayo ka na sa tissues, sa tanan nga mga selula ug organs sa atong lawas, mga kigalaan ug mga kaigsunan. Ug unya diha sa atong balay, atong siguroon igsuon nga duna po'y enough nga sunshine aron nga samtang ta nag-exercise ang bidlisyo sa adlaw atong makita ug unya diha igsuon atong makuha pod ang vitamin nga gikan gyud sa bidlisyo sa adlaw ug kana ma-enhance diha sa atong mga lawas, mga kaigsunan. Sunindot kayo nga kining nga pag-exercise, aerobic exercises, karon igsoon na naman tay mga internet connections, naay daghan nato makita diha sa atuang YouTube, labi na sa mga pag-exercise, o kini mag-igsunan na ginhanglan anang pulong fit, unsa man ang fit, frequency, intensity, and time. Sa ato pa igsoon, kinanglan nga frequent yun, dili kay magpasar-pasar ta. Importante magigsunan nga atog yung himuon nga programa or lifestyle na alang sa itong kinabuhi nga mag-exercise na. So frequency, ikaduha, intensity, kinanglan mo gawas ang atong mga singot. O gunya magigsuon kanang time bound nga kinahanglan nga doon na kita gigahin, gigugol nga panahon, matag-adlaw, aron nga ang atong exercise igsuon mapuslanon sa ato nga lawas. So importante kini mga kaigsunan, labi na karon nga dili ta makaadto sa mga outdoor facilities diha sa syudad sa katilingban tungod kay duna tay gilikayan mga kaigsunan. So importante nga bisan naata sa atong mga balay aduna tay exercise nga gihimo every morning kay kana mga kaigsunan mao ang pinaka the best nga panahon alang gayod sa pagpaugnat sa ato nga mga kusog. So sa sunod higayon sa atong lektura, ato na po dalhon ang lain na usab nga mga tips alang sa pagpalambo sa atong panglawas. Kay kini nga matang sa aerobic exercise, matod pa sa usa ka doktor igsoon, kini siya mapuslanon kayo, dili lamang sa atong mental health. Kay kita ni balo igsoon nga panahon sa lockdown, ang atong mga panghunahuna kanunay nga balda tungod sa mga virus or mga problema nga naa sa kalibutan. Ugon niya, mga kaigsunan, importante nga doon natay outlet sa ato mga hunahuna, nga ang ato nga mental, igsoon nga panghunahuna, ang atong emotional attachment, atong lawas nun nga panginahanglan, labi na gyud sa espirituhanong bahin, mabalansi ka na pinaagi sa exercise, mga kigalaan o mga kaigsunan. So don't remember, igsuon sa mga butang nga makadaot, but remember all the good things, not the bad ones. Tungod kay kita na balo igsuon nga angay gyud nato sundon ang gitawag healthy lifestyle. O gana ang mga programa sa DOH, sa World Health Organization, o sa ato nga iglesia, atong ginapromote kanunay healthy lifestyle, being active in exercise, muna igsoon, let's do it. Atong himuon diha sa ato nga mga puluyanan. So niining nga bahin, mawala igsuon ang mga problema sa mental health, nga dili igsuon ang atong mga hunahuna mapuno
sa mga butang nga makadaot, but in some beneficial way, ang exercise mao ang makapadasig kanato. We shall be mentally alert, physically alive, and enthusiastic, ug niya na igsuon, mapuslanon kita, bisan pa anaa kita sa lockdown sa ato nga mga tagsa-tagsa kapuloyanan. So nining adlaw mga higala, mga igsuon, atong ipunting kanunay ang atong mga panghunahuna diha sa mensahe nga magdala og paglaom sa ato mga kinabuhi. Why? Because in these times of crisis, we know for a fact nga kini di man ni magdugay, mawala man ni. Apan samtang naa pa kini sa ato nga palibot o mga kasikas sa tibuok kalibutan, just remember, you need to be closer to God. O kini nga bahin maigsoon, sa ato nga mga pag-ampo, alang sa mga frontliners, alang ni adong mga tao nga infected sa mao nga COVID-19, ang amo nga mga pag-ampo igsoon, amo ipadangat nga destrunos Ginoo aron nga kitang tanan mahiusa, we will be healed as one. O ganay igsoon, mao dili lamang ang tema nga giadaptar gikan sa ato ang government, lakip usab ang tanan nga mga ahensya, bisan pa ang mga religious sector sama kanato, kay kita nakaila nga pinaagin ini, healing as one that comes from God. Igsoon, maudi ay ang importanteng elemento sa pagpakita sa gahom sa Ginoo alang sa ato nga mga kinabuhi. So today, I will bring you to the Word of God by requiring you to have your Bibles samtang kita magatuon mga kaigsunan. It's because the Bible is the prescription of God's particular message in the last days. Igsoon, kung kita maadtog doktor, aduna man na siya mga prescription nga gihatag niya kanato. O gana nga mga prescription, igsoon, gibase po na niya sa iyang nabasa or sa libro sa manual sa pagtuon sa medisina. So, importante kay igsoon sa spiritual aspect sa kinabuhi sa tao, ang espirituhanon nato makalag, kinahanglan di ay nga ato pod matugad pinaagi sa atong matunan mga butang nga makapalig-on sa atong kalag, sa atong espiritu, sa atong lawas, sa atong kusog, labi na gyud sa atong pagtuo, mga kigalaan o mga kaigsunan. So, in moments like this, we need a Savior. Ug mao kanang awit maigsoon nga kanunay atong gipadangat, because it will give us hope, it will give us healing, it will give us the assurance. O ganang assurance igsoon is the blessed assurance in Jesus Christ. Kay kita nakaila maigsoon kinsa ang ato nga gituhuan. Kung atong tan-awon magigsunan sa time element, doon na diay tulo ka division, the past, present, and future. Kanang tulo magigsunan, past, present, and future, importante ka na igsuon nga atong matagad o mahatagan o mga insakto nga panghunahuna. Labi na as we peruse the past. Igsoon atong mahinumduman ang atong mga kagahampon. Puno tingali sa mga kalisod, mga trials, o mga pagsulay. But we are not people of the past. We are the people of the present days. Today, karon ba igsoon? Munang kitawag present. Gunya kita na ibalo nga sa atong gadlawan karon ang kaluwasan sa Dios iyang gipadayag sa matag usa kanato. O gana mga kaigsunan, bililhon kayo kay nagpuyo ta karon in great anticipation for the future. O ang atong ugma mga kaigsunan, ang atong tomorrow anaapod sa kamot sa Ginoo. Kaya ang usa ka magsusulat na ganayon, we don't know what the future holds, but we know who holds the future. Huwag kita kabalo igsoon, unsa malabot sa ugma, apan nakabaluta kinsa ang nagkupot sa ugma mga kigalahan ug mga kaigsunan. Ug halang kanato mga Kristiyanon, we know Jesus Christ
is the same yesterday, today, and tomorrow. Sa ato pa, sa iyang pagkadiyos, iyang nakita magkaigsunan, bisan pa ang katapusan, gikan sa sinugdanan. O bisan naanas katapusan, kita niya ang sinugdanan igsoon, bisan sa pundasyon, sa bag-o igsuon, nga langit ug yuta, nakita niya igsoon nga ang tanang tao sa kalibutan at the beginning, Genesis of time, beginning of time. Nakita niya dito igsoon ug walay nalilong sa iyang atubangan. So nakita niya ang gisinugdan bisan pa ang katapusan. Or bisan ang katapusan gikan sa sinugdanan, kita na hibalo nga kana magaigsunan ang naagayod sa kamot sa Ginoo. So nini nga bahin, atong daygon ang Ginoo. Dili lamang taliwala sa kalipay, taliwala usab sa mga pagsulay. Dili nato daygon ang Ginoo tungod kay kita na ay mga trials, kundi gidaig nato ang Ginoo tungod kay iyatang gipadaog sa mga trials sa ato nga mga kinabuhi. Kunon sa kadagko ang ato mga problema karon, dili ta malisang niya na igsuon. Dili nato istoryahan ang Ginoo sa dagko natong problema. Apan istoryahan nato ang atong problema nga doon natay dakong Ginoo nga mutabang kanato mga kaigsunan. So what can you say, igsoon? Amen, my brother and my sister. So today, let us open our Bibles. Kita na ibalo magkaigsunan sa John 14, 1-3. Mauka na ang usa kanindot kaayo nga pakigsaad sa Ginoo. Sa wala pa siya gilalin pagbalik, pinaagi sa panganod, ug sa hinahinay nga gikuha siya sa mga tinunan, gibili niya kini nga mga saad. Let not your heart be troubled. If ye believe in God, believe also in me. For in my Father's house are many mansions. Pagganindot, mga kaiso. O ganang nga saad sa Ginoo, nga siya nag-aandam og puluyanan sa langit. O sa diya mag-aandam na mubalik siya pag-usab. O sa diya nga mubalik siya, kuhaon kita niya. O diin gani siya, atua usab kita mga kaigsunan. Karong panahon na makita nato mga igsoon sa Google, pagkadaghan ay mga nindot kaayo nga mga balay nga gipanag-iya sa mga milyonaryo or mga billionaires sa tibuok kalibutan. Apan ni ana nga mga puloy-anan may igsuon. Kung naaman sila heliport, naaman sila elevator, naaman sila dako nga parking space, naaman sila mga swimming pools, na sila daghan nga mga lawak sa ilang nga mga mansions. Apan sugin lang ko kamugsoon, kanang mga balaya na arana sa kalibutan. Ila ra ng biyaan. Sa panahon nga sila, igsuon, kwaon as kamatayon, urang ila magkinabuhi, matapos manugaling, kana nga puloy-anan, ilarang talikdan mga kaigsunan. But let us remember this passage in John chapter 14. Kaya ang nagsulti ni ini, dili siya milyonaryo sa kalibutan. Dili siya igsoon bilyonaryo nga gikan sa laing nasod. Apan siya di ay ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Siya ang tag-iya sa kalibutan. He is the creator. He is the master designer. He is the architect. Buot ipasabot igsoon nga sa iyang may gugmaong kamot iyang gilalang ang kalibutan. Hunahunaan ninyo sa Genesis chapter 1. Kapulo ka bisis miingon diha, thus said the Lord, ang Ginoo nagapamulong. Gipamulong sa Ginoo. Ug mitumaw ang langit, mitumaw ang yuta, gibahin ang dagat gikan sa yuta. Ang mga kangit-ngit sa langit, gibutangag mga bituon. That's why the darker the night, the brighter the stars high above. Og din ni sa yuta igsoon, gibutangan niyag mga pananom, gibutangan niyag mga hayop, nga nagakamang nagalakaw o guban mga hayop nagalupad. Ug sa mga body sa dagat, gibutangan niyag mga mananap igsoon. Ug unya sa crowning jewel of His creation, miabot ang adlaw nga iyang gibuhat si Adam ug si Eve mga gaigsunan. Pagkatahom de kayo,
At the beginning of time, when God created the heavens and earth, apan taliwala ning tanan na igsoon, there was fall after that creation. Hugon niya magkaigsunan kung natong tanahon, kini di ay nga garden, gikuha sa Ginoo. Iyang gibalik dito sa langit, aron dili ma-desecrate sa tao. Kay nakita niya magkaigsunan, bisan pa ang kaniadto nga mga panghitabo at the beginning of time, na kini nga tao maigsoon na si Adam o si Eve nga iyang asawa, nga nahulog sa pagpakasala, nga naminaw sa tingog sa bitin. Kay ang bitin maingon, you shall not surely die. Dili ka mamatay. Aba nabi ninyo igsoon tungkol sa pagpaminaw ni Eve. O giyaw sab gipakaon ang iyang bana sa iyang gikaon. O gunya magigsunan, mau nga ang Diyos nagabutag enmity between the serpent and the man. O tungod ni anak maigsoon, ang Diyos nagahimo siyang plano sa pagluwas sa tao gikan sa pagkahulog mga kaigsunan. So all the sufferings today, all the trials today, all the pain that we have experienced today, igsuon tungod ka na kaysa kaniadto siya ato nga pagtuon sa kaagi ni Adam ug ni Eve, mao ka na ang fall nga nahitabo kanila, falling short to the glory of God. So nini nga bahin magkaigsunan, balik ko na to ang John 14. Kung kini nga text magsoon, mao ang ginagamit kanunay halos sa mga funeral nga mga gihimo nga serbisyo. Halos sa may mga serbisyo diin may mga birthdays or may mga okasyon. Kini nga teksto ilang ginagamit. Apan kung atong tugkaron maigsoon, kini nga teksto di ay usa ka text from the Bible that comes from Jesus Christ Himself, the master teacher of Jerusalem. Apan ni ana nga igsuon nga pagkasulti niya, iyang nahibawan magkaigsunan nga ang mga disipulos, while sila di ay naga-experience sa pagkiguban kang Ginoong Hesus, wala nila na-realized o wala nila na-remember hangtod maigsuon nga si Ginoong Hesus gikuha na gikan sa ilang atubangan. Katingali, alang kanila, ngano man nga ilang pagkatimanan, naaraman si Ginoong Hesus kanunay, naguban kanila. Apan sa wala pa sila biyain ni Ginoong Hesus, ang Biblia nagasaysay, nagisaaran sila for another comforter. And that is the God, the Holy Spirit. O kita na ibaloigson sa tulog ka persona sa atong Ginoo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ug niini nga bahin, human sa ministeryo ni Jesus Christ, sa diya nga siya gilalin o gisakgaw igsoon sa panganod, pabalik na sa langit nung puluyanan, gipadalhan niya ang iyang mga tinunan sa balaang espiritu. Nga mao ang ilang comforter, ang ilang nga maglilipay, ang ilang nga giya. Ug unya igsoon human sa ilang lockdown nga gihimo dito sa usa ka upper room, sa usa ka balay, diin sila igsoon nagatago dito after sa pipila ka adlaw magaigsuunan ug ni ana nga adlaw human ang 40 days sa Pentecost, ilang nadawat ang gahum igsuon sa power of the Holy Ghost. Mga minahal, mga higala, magigsunan, ang atong gikinahanglan karon is the power of the latter rain. Ang gahum sa naulahing ulan. Still, the power of the Holy Ghost. Kay kita na hibalo, magigsunan, the early rain or the Pentecostal rain nga na-experience sa mga first disciples ni Ginoong Hesus, maugi hapon ang nagapadayon nga gahum sa balang espiritu nga sa atong panahon karon nahimo na siyang latter rain. Kay nahuman na di ay ang first or early rain. Sa ato karon igsoon the latter rain on the latter part sa ato nga kasaysayan sa kapanahunan mga kaigsunan. So let not your heart be troubled. Ngak niini nga mga banghitabo sa kalibutan magkaigsunan, wala day lain nga atong tutukan karon
ang mga butang nga langit nun. Kaysa diha nga kita magatutok sa mga butang langit nun. Bisan unsa pa ang mga dagta sa kahadlok nga maoy nagapabilo nga kita igsoon mo dagan mo karatil pahilayo sa iglesia, pahilayo sa Ginoo. Igsoon atong hunaon dili ta magpalayo. Mubalik na ita. Kaysa diha nga mubalik ta magigsunan, diha nato makita nga sama sa mga tinunan ni Jesus Christ. At the upper room during the Pentecost, mga gagsunan, ilang nadawat, ang daw nagkalayo nga mga ngabil, ugikan niya digson, sila na nagpamulong sa mga panultihon, mga pinulungan sa nagalain-lain nga mga tao, mga tribo sa mga nasod, ug sila nagalakaw, ug sila gitagana, aron nga sila magasulti, magamantala, ug magasangyaw sa mensahe sa maayong balita sa ilang kapanahunan, mga kaisunan. And that was the beginning of Christianity. Nga si Ginoong Hesus, maigsoon, maudi ay ang maayong balita nga ilang ginawali. Sugin lang ko kamo, mga kaisunan, karon religion cannot save us. Church cannot save us. People cannot save us. But Jesus Christ only can save us. Amen, maigsoon? Si Ginoong Hesus, rin ay ang makaluwas sa matag usa kanato. Apan kini nga mga pagtulunan nga gisaysay na Ginoong Hesus, dili lamang kini igsuon usa ka pagtulunan nga alang sa mga disipulos. Kini nga pagtulunan alang kanatong tanan, kay kita nahibalo nga karong panahona, whether na crisis o wala, importante kayo makailata ug mubalik ta ngadto sa sabakan sa Ginoo. Now, alang si kaduha natong text mga igsoon, makita ninyo sa Jeremiah 33 verse 3. Kung natong tanaw ng libro sa Jeremiah, mga igsoon, nagingon dia, "Call unto me, and I will answer thee, and show thee great things that thou knowest not." Akong gigamit igsoon ang King James Version. Kay niana nga version, nindot kayo. Tawgon mo ako, og ako magabatalingho ganimo. Og magapadayag ganimo sa kahibulungang mga butang nga wala pa nimo nakita. Magganindot mga kigalaan og mga kaigsunan. Karong panahona, walay lain nga makahatag miracle nga makapakgang sa crisis kalibutan. It's only Jesus Christ. Mauna importante igsoon sa atong mga pagampo. Nga kining ato nga pag-ampo, the more we pray, more power nga magagikan sa Dios o gana nga power magigsunan, mao ang gikinahanglan sa ato nga iglesia karon. The power that will stamp the virus of the world. Ug unya, kita nga mga tao mubalik diha sa sabagan sa Ginoo. Hunahuna ra gud ninyo igsoon, sa panahon nga si Pablo ug si Silas sa ilang nga pagwali. Sa diha nga gigukod sila kanunay sa mga Roman soldiers nga sila gibadlong or gani sila gilatigo or uban sila igsoon may mga hitigayon nga sila gidala sa bilangguan. Apan taliwala ning tanan nga pag-persecute kanila igsoon, wala sila mibiya sa ilahang misyon utahas sa ilang pagkatinawag. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, ayaw ka mo galimot. Kung gining mga butang nga karong panahona, mauy na kaukadyang si mong hunahuna, importante nga mususi ka sa balaang kasulatan. Kaya balaang kasulatan, maigsoon, kining 66 books in the Bible, kini di ay magkaigsunan, may nindot kaayo nga mensahe. Kay kita nahibalo nga kini nga libro o balasahon sa Ginoo, puno sa iyang mga saad, o gining iyang mga saad, maigsoon, iyang gisaysay sa madagos sa kanado. Muna nga, kung atong tukion, igsoon, dunay history, dunay mga biographies, dunay mga histories, dunay mga prophecies, ug kana sila magigsunan intertwined, matagusan ni ana, ug kita nahibalo nga dili day kana igsoon, pwede nga imong kwaon gikan sa usag-usa, kay kana sa kalangkuban magigsunan,
mao ang nagahimo nga ang Biblia unique alang kanatong tanan. So niining panahon na, the more we have trials, the more we need to search the Bible personally. Kaysa diya siya ningon, let not your heart be troubled. Sa diya nga na kay problema, wala kay kwarta na, wala na kay pagkaon sa imong balay, let not your heart be troubled. Sa diya nga nakita nimo nga ang mga fulfillment sa gisulti sa Bible, naana sa nagalinglaing mga nasod, let not your heart be troubled. Sa diya nga ikaw na in the brink between life and death, in a critical situation, let not your heart be troubled. Kay kining mga butanga sa kalibutan moabot, apan ang imong gipunting, ang imong ginahuna, ang imong gihandom nga langit, anaa lang sa ibabaw pinaagi sa pagtuo mga gaigsunan. Imo diay ihangad ang imong ulo, o sa diya nga kining mga butanga mahinabo na, sa dili madugay, Jesus will come. O sa pagbalik sa Ginoo, kanang matahom nga puluyanan, nga iyang gitagana maigsoon, mauka na ang dapit nga gitagana sa Dios alang sa matag usa kanato ug kana mao ang gingharian sa Dios mga kaigsunan. Usa kanindot kayo nga sugilanon nga ako ang i-share kaninyo, ang usa ka discovery sa pinakasikat nga barko gyud nga gibuhatag salida sa Hollywood. Unsa tong salida ha? Titanic. Ug diha gani igsuon misikat pag-ayo si Leonardo DiCaprio ug si Kate Winslet. Si Rose ug si Jack nga mao na ilang mga characters sa maong nga salida nga Titanic maigsoon. Dayon kita naibalo nga top grossing film kini sa Hollywood ug kini gihugupan sa tanang tao tibuok kalibutan. Ug unya maigsoon naka-award sila si Leonardo DiCaprio ug si Kate Winslet, ug sila nahimo nga mga sikat ug mga bantugan nga mga aktor o actress sa tibuok kalibutan. Apan dili ka na nga version mao'y akong dalhon karon igsoon sa usa ka sugilanon. Kay kini nga sugilanon nahitabo 1996 nga dunay usa ka tawo nga diver nga Amerikano ug kini nga tawo gingalag si George Tallack. Aduna ni siya mga expedition team nga iyang gidala o ilang gisalom dito sa usa ka lugar nga ginganlag Newfoundland sa Canada. Kabalo mo igsoon sa ilang nasalom o nakita dito, maudi ay ang original nga barko nga Titanic. O kita na ibalo sa history magigsunan nga ang Titanic, it was dubbed as the biggest unsinkable lifeboat of all times. O gani, magkigsunan, pagkadaghan kayo sa mga versyon sa mga salida, apan sa maunga sugilanon igsoon, sa diha di ay namibiya na ang Titanic gikan sa Europa, padulong sa Amerika, dito yun igsoon, tungod na sa Canada, Newfoundland, mauna ang isla duul, igsoon sa Canada. Diha di ay nabunggo ang Titanic. Diin ang kapitan nga si Captain Smith, nakita niya igsoon siyang teleskopyo nga may gamay nga nagundok na iceberg. Apan wa niya ni bawing ang ilalom di ay niya do bukid sa iceberg magigsunan. So ilang gidasmagan, aban wa siya kabantay nga sa diyang ilang gidasmagan. Uy, naggisi ang fourth chamber dito sa ilalom sa mao nga Titanic, hinungdan nga dako kay gisi ug natabas ang ilalom ison, hinungdan ngay hinay nga nalunod ang Titanic. Pagdaghan sa kinabuhi nga nakalas. Ug unya maigsoon ingon nga history, gisalom ni George Tallack, ug samtang siya nagasalom dito nakita niya ug saya magkauban, nakakuha sila mga relo, mga kampana, mga jewelries nga mga bulawan. Munang giingnan niya mga kuyog nga ato ning sakwaton ang Titanic. Ato ning dalhon pa ibabaw. Ug niya ng 1996 maigsoon, ilang gigamit ang ilang submarino, ilang gipanghiktan ang atubangan, ang tunga-tunga, ug ang sampot sa mga barko nga naglubog diha sa ilalom
more than 2 kilometers gikan si babaw mga kaigalaan o mga kaisunan. Nang hulam sila mga pisi, nga nagkupas bukton, gikan dito sa pantalan, ilang gipanghiktan, gikan sa tubangan sa tunga o sa sampot, hinahinay nga kini, ilang giaswat, ilang gipatabangan sa ilang mga submarino, o sa diyang nga madala na paibabaw, sa diyang hapit na moabot sa surface, sa kalit lang gihapak sa makusog nga balod, o guni ang mga pisi nga bugdo, o ang Titanic ni balik pailalum, mga gagalan o mga kaisunan. Gunya na-disappoint ang iya mga kauban. Apan giingnan ni George Dalak, ayaw mo gagol, ayaw mo ka-disappoint. Atong himuon ang ato masarangan. Nagkuha siya gamay nga metal strip, iyang gisulatan, pinaagi siyang kutsilyo, o iya ka nang gipapilit diya sa tubangan sa naong, sa Titanic. Ugun niya maigsoon, 2 years ang milabay, 1998. Iya na pong gibalikan, kuyog siya mga kaubanan, o highly sophisticated na ang ilang submarino nga gigamit. Dili na PC sa bantalan, kundili mga kabli na ang ilang gigamit. Ugun niya human nila gihikta ng atubangan, ang tunga o ang sampot, hinahinay nga ilang kining gihawas, gikan si kinaladman, paibabaw, ug hangtod si babaw, bisan makusog ang mga balod. Wa gayud na putol, ugun niya nadala nila ang original nga Titanic, ug ila kanang napahiluna dito sa Branson, Missouri, sa Amerika, mga kaisunan. Pagganindot kayo, ugun niya ang mao nga kasaysayan sa gibuhat ni George Talak, sa diya nga gi-interview siya, sa diya nga gipangutana siya, unsa man di itong iyang gibutang, diya sa usa ka metal strip, nga iyang gigamit ang kutsilyo, aron sa pagsulat. Wa siya nagamit og bullpen, kinaaman tos dagat, igo na mapana. Aban gigamit niyang kutsilyo, igsoon, aron mulak ragid, engraven in that metal strip. Ugun niya maigsoon, kabalo mo kung sa iyang gisuat, I will come again. George Talak. Mga minahal magkaigsunan, kung mao nga tao, mituman siya sa iyang gisaad, I will come again. How much more? Jesus Christ, with His promise, let not your heart be troubled. I will come again. O ganang nga saad, igsoon, dili sa usa ka tao nga nag-lead og expedition. Apan ang saad niya na mong usa ka tao magigsunan, nga sa iyang pagka-Diyos, mibiya sa siyang trono sa langit, gisulob niya ang business pagkatao, kay gut niya igsoon, buot niya nga ang tanan makaangkon sa kaluwasan. Ug buot niya nga kita usab, makakita nga sa iyang pagministeryo, iyang gibati ang kahimtang sa pagkatawhanon, ug niya igsoon, nabati niya, what it feels like to be rejected, what it feels like to be despised by people. Apan ang iyasad, let not your heart be troubled. Ug nakita niya ang kalibutan nga naunlod sa sala. Apan ini nga bayan, igsoon niyang balikon, ug kita iya paghahuason paibaw, ug dalhon ta des panganod, dili sa Newfoundland, Canada, apan dalhon kita niya sa New Jerusalem. Ug mao kana ang bag-ong Jerusalem, dito sa bag-ong langit, nga iyang papuy-an kanatong tanan, mga kaisunan. Dini nga bahin, atong daygon ang Ginoo, atong pasalamatan ang Ginoo, nga kining ato nga mensahe sa kaluwasan. Iyang gipadangat dili sa iyang mga disipulos lamang. Iyang gipadangat dili sa mga Hudiyo, mga Hinti lamang. Apil kitang tanan, aron kitang tanan, dito sa dakong kumbira sa langit, dito niya igsoon, atong makita nga gikan sa kaliwatan ni Abraham, Isaac, Jacob, Moses ug sa tanan ay mga linuwas kita makabil sa dako nga bangkitis sa Dios sa kadaugan ug sa kalipay. So nining kapunon maigsoon, I hope and pray that God will bless you. That the message of hope is the message of the blessed assurance that comes only from Jesus Christ. Ug tungod kay kini gikan man kaniya, I pray today that you will give Him a space in your heart. Sa imong kasing-kasing, sa imong puloy-anan, ug sa imong kinabuhi, you will have peace. Taliwala sa kagulian. You will have hope
taliwala sa kagulanan. You will have the determination to go on, taliwala sa mga discouragement. Because one day, dito sa bagong Jerusalem, diin kita mo dagsa sa baybayon sa eternidad, dito igsoon, atong madawat ang kinabuhi nga walay katapusan.